Today is February 29, katapusan ng ang pizza karon. Karon naman kay massive selection karon sa mga tao nga nakapasar na og exam sa nag-apply sa South Korea. So, unsa man massive selection kani kay mao ni ang date nga namili na ang mga amo sa mga nakapasar sa South Korea nga nag-take og mga Korean language exam. So, kanang para sa kasayuran sa tanang mag-apply og South Korea, inikapasar nato sa exam dili dadon dili og kada adlaw na amo nga mamili nato kung makapasar ta ka exam. Kay sa usa ka tuig quarterly ang selection man sa amo. Nana say specific nga date kung kanus ang mga amo mamili. Dili kay mingon og pagkapasar nato karon maghuwat ako ugma og sunod semana, sunod buwan, dili na ang pamaagi sa pagsilik og mga amo. Ang pamaagi sa pagsilik sa amo mohatag ang labor sa South Korea og date. Dito lang mamili ang mga mga amo. So karon kay February 29 man na mamili naman ang amo karon. So swerte itong mga bago pa lang nakapasar sa exam by last exam niya mapili na karong buwan na. O di ba? So ang purpose na ako karon nga vlog ahon ni Sulti kay kaning kung pila ka duga or unsa ka duga yun budget ang atong panahon ba para ma-select ka sa amo. So para sana og last year kan exam kung niya mapili ka karong buwan na. So wala pila ka buwan makalarga ka sa South Korea. So inana ang pamaagi sa seleksyon. So makaingon gyud taog swerte ra jud gihapon kung ato ng panahon. So karon kay ugma man pod nga adlaw magsugod ang validation sa katong mga ni-take sa exam. So good luck na lang tong mga mo take sa exam nya katupong na disqualified. Lesson learned na jud na ninyo na sa sunod kinahanglan tarungon na jud ninyo og kanang pagkuan sa exam. Kay once you failed sa registration pa lang, wala na. Dili na mabalik. Better luck next time na jud mo ana. Puhon na lang jud mo motro. Mo take og kuan. Wow, ganda. Take og exam. Nako karon sa shopping mall kanang pinakadaghang tagmanon ra oh. Ay manon mo to. Pucha. Manon mo to daw. Sino ba ito kayo mapandaron oh? Ihing sa sangkom. So mao na lang to guys, gamitan na akong voice over kay nalipat na mo ko sa mga sale good. So good luck na lang to sa mo take sa exam karong March to September. Unta makapasar mo nya magtuon og taman-taman para dili masayang ang effort. Unya mao to kung di pa ma-select sa amo, keep on waiting. See you on my next vlog.